Good morning ka mga nice people. Good morning ka mga maritis. Mag-travel mi og sayo sa akong anak padulong sa eskwelahan ngadto sa Palo. Naka-uniform na siya sa iyang school uniforms. Kanang ako ang mag-drive ngadto paingon sa Palo in 2 hours driving. So good luck to us guys sa among pagbiyahe paingon sa Palo. Okay, paingon na mi. Tulusa na. Tulusa. Town of Dulang. Labay na may kabukiran. O di anak po pe. Labay na po may kadagatan. Uy, nindot na magkarsana diri. Kahit katong sigitang ano. Kung nagpa-enroll ka. Mapanik ko ang Pepsi Cola. Tuwan lately. Hingabot nami sa day mailala nga hingabot nami diri sa Palo kay nanay stoplight. Mo na basta na gani makakita na tag stoplight aw mailala ni nga Palo na ni. Dabay stoplight sa Tacloban. Ay, mati pa. Mati pa. Saon man eh. Kuan ani. Okay na. Dili na kanya ati pwede no. Asa na ta pwede mo ati sa dito na lang sa kuan. Sa Palo, aw dito sa Mang Arthur. Sa to ati. Pwede man mo agi dito. Ini ulit. So daghang anak sa eskwelahan. Okay ka mga nice people, ka mga marites, i-update na muna ko ngayong abot na mi sa akong anak diya sa Kampitik, Palo. Kung diin diya siya nag-eskwela. So tuan na siya sa sulod no, ato nang na videohan nga tuan na siya sa sulod. Ang ako di akra ko sa gawas nagulat sa sakyanan. So magpagutbot sa ko ninyo kung unsa ang akong mga update diri So biglang nag-message ang akong anak nga mag-flag ceremony sa kuno sila. Paatinon sila og flag ceremony kay Lunes man lagi karon mauna nga di ara ko sa gawas sa atbang samay Big Daddy's Cup. So kung gutomon ra ko, anytime ra ko nga di ara ko sa atbang sa bid. Di ara ko nagparking sa atbang sa Big Daddy's Cup. Message ang akong anak nga kung mugawas na kuno siya nga tuwa sa iyang eskwelahan, moari ra kuno siya ug mag-message na nga mugawas na siya. So ato jung na-achieve mga ka-nice people, mga kamarites nga kaya di ay nato magbiyahe from Baybay City to Palo, Leyte. Ang time sa among pagbiyahe kung pila ka oras, nagkuan kita sa atong pagbiyahe 2 ka oras o 10 minutes. Ako na jung nahimo, di ba? So ako na jung nahimo nga ako ra ang nag-drive, ang akong pasahero ang akong anak. Unsa man dayto imong giari day nga nung uli day kadayon. Kay siguro ako nagbayad sa exam. Unsa pa? Pagkuha sa admission slip o pagkuha sa handout. Uli mig sayo maong ako nalay naningkamot og drive. So salamat sa Ginoo nga naka-drive jud ko from Baybay to Palo Leyte. So I hope and
kuan nga safety lang gihapon ang among pag-uli. So next journey na pud sa among pag-uli karon. Video na? Oh, tanawa 62 rang premium nila, unleaded 61.65. Ang diesel 73.75. Samantalang sa bye-bye nagpagasolina ko. Ang premium 81. Diri 62 pag sure. Na traffic mi, wa mi kasabot kung unsay hinungdan nganong traffic diri ang dapita. Nga nakalusot ang mga single motor. Ano mo? Ay parid no? Kitaan? Na mao din na traffic kana anday parid. Okay ka mga nice people, ka mga marites, mao din na traffic ni kay nagbalid ang mga college students sa VSU tulo sa campus. Okay, daghang salamat sa inyong pagtanaw. See you on my next vlog. Bye bye.